man? Oo, nga itong da. Uy, nagkaroon sila. Magdagan ni daghanon. Okay na, 1,000 po ito. Manungod gamay na. Classmate. Ganda. Naay mong request. Uy, diyan na sila. Ay, barbecue classmate. Dapat yung manok classmate. Pasiana sa kurus kuya. Dana, yan, dana. Oo, mahaw na. Guys, good morning guys. Karnday guys, alam ko gahang igasang Mario kay mo adlaw sa duaw. So isda akong kuan guys kay kinahanglan ni za o di siya kuan di za okay pa jak si Jaron kay nagibati. Ja guys, sila ray oras. Diyan nami, biyahe nami. So ako guys, update kong Mario. Kasi guys, makagawas. Kandihay. Nakakasama na nga ng loob, hehe. Bitaw. Daghan na nakagawas guys. Kasagaran nakagawas ka na ng malijag shabu. Kanang mga naay connection sa drugs. Naglibog ko kanong ang daliran nila makagawas. Si Mario hinon nga isa o paano kagawas. Then ay klaro jud. Blitz. Matri stories din nagmaligyan Okay, siya po, kaya negosyo. Sarang. Yang wala usang simana wala. Riso na. Sus kanayan na dali Kanayan. na dakpon. Anong ni asinso mo na silang may trabaho na sila, oh? Sus, Patay. siya po mo na Ingon guys, Mario dito. Han, yan na naman kadinihan. Na maligi ako shabu sa akong kamingaw. Imo gusto ko mag-uban. Ginawa ko day. Ako Picture ako kamingaw day. na ako gusto ko mag-uban ta. Yan mga Mario. Unya mo gawas naman ko ikaw. Ikaw ang puwi-pipuli. Siya na ikaw na po kaya yung magkatod-hatod sa kuwag pagkaon. siya na kaya dito. Para makabawas ko nimo. Ay, Makabawas ko gina. nimo. Asan ito mo nakuha ng kwento? Sa pangatok na po. Natukrod niya. Oo ba? Illegal. Kuya mo po yung program sa mga utok na kwento no kay illegal. Siya man yung una Ako ko yung shabu. una, ako Gusto yung ko una. naman ko. Ano sa mga pera? Kaniuna kay di ang nakalaki ng sabot-sabot. Oh, balik yung siya bodoy. Unsa ka nung yun na ano? Magpunsa ka itong lukan. Guys. Anak mo gusto na diha. Lagi. Ikaw, Okay. tuloy das cook ha. Ako sa konda. Cook. Okay. Nakada. Payo. Kanirang bingka duharay ila oy. Mag-share ka? Be. Aman. Ako na yaw, ano, big kanda imong cook. Aman. Nasa siguro siyang gilingkuran. May nadis gibangan niya. Sa ICM. Mag-share ka? Kailam na na. Kani? Na ilam to to, na. Dalo ni? Di kanirang cook. Katong kamuti ya, dadana diri ya. Oo. Palihog. Ay, ginoo ko di na pag mga asamo kantay. Uy, naman sa yana. Ay magka-program yun ba? Na, inapod. Kami sa ko. Ito man. Ay, gandang ko sa. Ano to? Init man gala. Ano ka mga Ariston. parang Ariston. Ayaw ko to na. Oh, aga. Uy. Ayo, ha? Balik ta. Ano man?
Mamalik na dili pwede di ka mabalik. Ano balik man? Mama nga tungda. Uy, nagkaroon na sila. Mama nga tungda. Magdagan ni daghanon. Ah, okay na, 1,000 po to. Ano magdagamay na? Classmate. Daghanta. Naay mong request. Uy, dami na sila. Ay, barbecue classmate. Dapat yung manok classmate. Pasiana sa kurs, kuya. Dana, yan, dana, dana. Oo, nahaw na. Daghan na. Amo dapat guys. Dali lang. Gamay na ako. Gamay daghan na. Bubot na, oy. Kami. Kanyit ko na ba? Ano kanyit ko yan? Kakubot, ha? Asa to tungko? Da. Init. Lingubot na, la. Kagubot, kagubot. Happy 40 dami. Kita ko ba ito? Mas maayo man tagsa-tagsa ta. Pero na-solve mo ito sa account ko. La, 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 la. Idan ka ng Huawei lagi nga cellphone, mabito nag-update ko cellphone kay maka-damage Sige, cellphone account kay way Google. Amo na Di ba mga account ka na connected na sa Puro na isang lipalit. Sige, barbecue. Ano din ang Huawei? Ang kamote na rin. Ako kamote ko. Ang galibang. Salad man eh. Salad. Tip lang, tunod sa access. Kami na, amin. Ilang di mga ita. Bigyan naman ng number. Oh, Hindi mo kabaw. nilaglayin Na, dahil. kabaw. Hindi na mo sa bawya. Away. Dua ka daw na kul ano ni sila. Hindi mo sa laglayin. Ayan. Ini ang niwanga ganihan. Dali ra na classmate pakuya nagbalin siya kamo kuya. Brad, si ate Amy mo? Niwang man, nay nga pag niwang sila, nay nga sila mo. Dede, wala ko. Sa nanayipon pero dito. Kabaday. Di mag-o Nirahan, nirahan, mani. tiwang si ang babata na ti Amy. Pata bu. Oh, tagal ng wakti doon. Kaano sa to? Ah! Ha? Kapurami na. Kapurami. Nami katong baka, o mainit. Ang kali na araw man kami. Ay, adobo na, kanang adobo na, tambas naman. Kiriya may ko ano riya kay unod. Hey guys, yan ang braso. Alas 12 na, ito na ko. Di, sinini, imi-arin na kay Billy. Ha? Akang gusto kaya nila tamato. Hi guys, ang nanay, ato mo sanay. Dali, musimba daw sa musimba. Kani ka but-but, day. Huwag ka ka gol. Ah, okay. Good na. Ayan, oy! Huwag ka diha. Kay luoy ka. Anay guys, 20 kani kabukang kaguro. oh, dira madam. Dali adam. Gisilong maroy. Gisilong ha, magsilong. Gisilong, nagtakilid na rin to. Nagtakilid naman kaado mo na magnalubong ang kon ba? Yan among madam mo, pink dyan ni si Zaba. Hala, ang barok. Hubak. Hubak. Amin, kay kapingkos nanay. Nanay yun. Kapingkod. Amin. Ha? Halay nga, buya na. Buyag. Kang Lola. apo. Dagang ito. Buyag ba tayo? Sa kamera. Supa pwedeng. Sa to kami dyan. Coach manang. Oh, amin. Amin, madam. Abot na? Yeah. Oh, naabot na rin. Amin. Da. Amin. Nanimang lagi. Amin. Amin ba? Ubo. Ha? Ako nang balita niya. Sabi na kapili daw. Gasas baka. Gana ko no. Burato ha? Lubong ka. Ah, lumunggo. Lumunggo na po. Lumunga.
sige ako na. Sa putong putsa. Nawili na lang. Ay, bitaw ko ni tahigda. Ani tahigda. Kuya ra wala lang. Pataas ka? Bag. Diyo. Sige ka tag meeting ugma. Hindi ko ni mo kay kago. Wala tahigda sa bahay karon. Ay, kag-unang. Di kago ni gani tahigda kay ugma tahigda ni. Pagaling ko nag-away, pagaling ni Nura una. Ato na yung tayo daros na naida na naida. Ato sa may day. Manang, kuwata kita. Fire. Ano to? Manang, kita ko ka. Ay, ito ko. Kaya sili niya tagad yan,agaling magkataas na eh. Wala na kung manang. Napadahan. Ato sa ko, le. Ato sa ko. Tan, ato sa ko. Mga dali. Buyer. Ato sa amin yan. Gamping o gampo. Tumaba. Ato sa ko, Harlin. Manang. Daway ta. Ta, ito sa mga nanay. Amang dagiton. Dada. Si nanay guys, among i-drop na mo simbahan. Kay Sabado maron dya. Simbahan sa kada Sabado. Nanay guys, among gidagit si nanay. Oh, gidagit. Nanay oh. Hello guys, bye nay. Hinay. Hindi pa kasag nay. Sige. Okay. Bye-bye. Hinay. Marunay kayo na. Yatay. Grabing palakpag sa kuan. Nag-question. Uy! Abi na kung di ka mao. Ata ito plus 3, 7. Ate. Hindi ilan ang hila. Okay na po ilang hilo ano. Abog. Pero may abog. Ilan man ang sanga, nakaabog na. Oo, Aquaria. ang ilang ang kuan. Sa kinanamoy na dila o alikabok ka ng lugar. Ang saya. Ato pag minja kay. Mahal ko ng gasolina. Diyan sige pa sa isang panahon. Basakan. Oo, basakan rin kaya pa sana. Kaya nagmahal na ba yung gasolina? Basak kay Giapas. Basak rin kaya pa sana. Ay labi na tingani na ka. Basak ka sige Giapas na. Kung sunara sa basakan, di tayo tahop. Tahop rin mo. Ay, nagtuga nga. Ay, napagkakasita naman ako, baboy. Kakta. Para hindi ka. Hi guys, ulit namin Valencia. Silangani guys. Checkpoint. Sige, panda ka pula seatbelt. Awa may. Turo mo siya rudak pula. Sambukin. Yes, bukid. So guys, diyan mi sa kuan, padong na mi hatun. Ja karon diyan mi sa Garcia. Naharang ko tanahon sa kuan sa sunset. Parang ka nice ka sa sunset dari guys. So alas 5 kapit na mag alas 6.
Diyan, hindi kami sa Reliance Sky Alas 4. Alas 4 magkanunay yung kuan. Diyan niya pa ito dumihag na guys. Ang taro yung bigas para sa iro. Diyan, namin napalitag 25 kilo. Anak, Para sa among iro. Kaya among bugas, sayang man. Nandiyan pa na dyan. Diyan namin sa Garcia. Marami ka rin sunset. Wow. Sunset in the sky. Sunset in the sky. Garcia, Valencia.